Gala. Laway ray gitabang sa mga syndrome survivors. Busa kato ako higala. Iyon sa puting haskang tinuura yun ay anak bay. Haskang tinuura yun. Busa ako maghigala. Agree ko niya. Kato higala na ako. Ngayon ingo nga. Haskang tinuura niya ng laway ray gitabang sa mga syndrome survivors. Tiaw mo na maghigala. Dugay ratang kasulti din maghigala nga. Bisan pa mga bitumbok na ko. Lain po to. Ang kanang kandidato sa mga pare, tulo ka pare, kandidato nila pagka-bisi mayor nga isoon isab sa pare, nga ang advokasya nga walay kwarta-kwarta ni ang pagkandidato. Buhati pa sa buhat laway, rey, puhunan. Walagi gipundar mga higala, walagi dili mga gani, stakeholder, tulad siya wala, lagi bisag sindili na lang, nalipundar siya, nitaya siya, niposta siya, doon na siya stake, kung sa in English ba, dili ka ng stake nga, anang pagkaod. Dili siya stakeholder sa ilikan kung imon anak mga ni. So, laway ray gitabang sa mga sindong survivor. Ambot. Abi na kayo manghihilot ni mga higala. Laway ray gabi. Lain po itong tayhop tayhop. Ikaw pat mga higala. Mayroon na yung why nada. Nga naman, sa paningkamot, dili lamang dinis na kayo sa iligan apan isab sa mga kasilingan ng dapit na itong higala nga maayo ang atong relasyon. In fact, ang tulo ka sektor ni ini nga lumulupyo sa kinatibuk-an nato sama sa Muslim, Christian ug Lumad. So, ang kaming gibutang diri star pulling nga bag-o nga higala. Ang ikaapat, mubungkag sa relasyon sa Muslim o Christian. So, dili kita gusto nga mahitabo ka na manggala. Because we are all peace-loving people, tungkol kay kung walay peace, walay kalambuan. So, maong ka ng prinsipyo diha, mga higala. So, nahimo na ni, sa akong pananaw, mga higala, nahimo na ni mga kumbati o tarpaulin wars. Pinagi sa tarpaulin, alang-alang, demokrasya gani, alang-alang, dili, ito, bagong tong ilaha dito. Ngayon, sa'yo nang kaayaw, ibaylo ang imong utang kabubuton, ayaw ibaylo imong buto, sa utang kabubuton. O sahay, makakatawa tamang higala. Tungan kay anang litan, Congressman Bapron, nitabang sa kabos. Anang labi na ang katong pamilya nga namatyan. Ubay-ubay na rabag yun. Now, tungod di atong panahon na katong pamilya nga namatyan, puting lisura di duwa, yung nga kap-kap nga bisag o sa kadako o sa kadiyot, problema pas pagkaon, problema tanan-tanan, walay laing kadampan ni adto ni Congressman Bob. Ay, namatyan na mo. Kapag adto nila nitong Congressman Bob, o sige, tabangan ta mo. Tagag libreng lungon. Tagag libreng sakyanan. Libre pa ganing funeral services. Dili priceless ang kita diha sa staff ni Congressman Bob. Pag-abot ito, namatyan ka. Kung sa mo, kini, ordinary, special, super special, mega special, dili yun anak mga gala because ang problema, dili ka kasumpad, gidungagan because ang priceless mga ipakita. Dako kay ka nagdiferensya mga gala. And for that, utungod lang niya na inita nila, kining tolo ka pare, kung Chris Van Barb, giinita nila, tungod niya na, gatabang sa kabos. In fact, sila, ang kaning tolo yun, labi na kaning tolo, sila untay manguna. Anyway, mga gala, taon-taon naman yung gasis ko ta. Kabahin lang yung tulog kapari. Nablatir mo ng gamit ko nini. Nablatir na ko nini ng kalakiya, mga ikala. Apan, mga ikala, wala tayo mahimo, mga ikala. Because this is democracy. O diya, wama po kumag. Ambot lang lagi. Butang-butang pa, Facebook. Apan, mga ikala, ang punto na ko din is, katong yung basihan ako, katong libro na gisulat sa Arsobispo sa Archdiocese of Iligan nga si Reverend Elenito Galido. Ako ganun balik-balik ko mga ikala aron pakita ninyo, ipadungog ninyo nga wala ako magkontradict sa akong kagalingon. Apan sila diha nagkontradict sila sa ilang kagalingon. Buto pa sa buot gikontrahan nila o wala nila tumana ang katong gisulat ni Reverend Elenito Galido sa iyang libro nga gipapatig third edition na ni ato pa ganing tuig 2010 usa isab ka to ka election year 2010. Matod pa dito sa libro ni Reverend Elenito Galido
nga GSK, Gagmay Simbahanong Katilingban. Dito sa maong libro na sinulat ni Reverend Elinito Galido, nagkanayon sa page 163 og page 164. Matod pa dito mga higala, ako pa man itong ipangita akong file din. Matod pa dito mga higala, ako nga na-memorize ko naman to sa page 163 og page 164. Matod pa sa sinulat ni Reverend Elinito Galido, Archbishop sa Diocese of Iligan, matod pa niya, and I quote, dili kami musuporta og usa ka kandidato. Dili kami musuporta og usa ka partido. So kana lang sa ikot na to mga gala. No, ang gihimo mga niining tulo ka pari, Father Jemar Veracruz, Father Nasser Zaragoza, ug Father Albert Mendez, na nagsuporta gyud sila og kandidato. In fact mga gala, dili lamang suporta-suporta. Diha gidala pa gani nila sa radyo pulpita nila, gidala nila sa entablado, gidala nila sa mga programa sa radyo nga binairan pod, binairan alang-alang. No, kini mga gala, kini buhat ni inong tulok kapari, sukwahi in contradiction dito sa gisulat ni Reverend Elinito Galido sa iyang libro ni atong 2010 election 3rd edition page 163-164 nga nagkanayon nga dili kami sila mo suporta og usa ka kandidato, dili sila mo suporta og usa ka partido. Apan lagi base sa mga panghitabo mga gala, base sa mga aksyon nila, base sa mga testigo, ang kaning tulo ka pari aktibo nga nangampanya sa usa ka grupo og usa og isab sa mga kandidato nga ilang gipaboran natural. Now, kini mga gala, ang gisuportaan nila kanang kandidatura sa usa ka retiradong pulis. Og of course, dala na ang tanan niya na, daltan na. Gikan sa ilang kandidato, pagka-congressman, pagka-mayor, pagka-labi na sa vice-mayor, tungo kay ang igsuon ni Attorney Leo Zaragoza, si Father Nasser Zaragoza, pari man. O gani mga gala, ang line-up nila sa mga kandidato pagka-konsihales, diha lagi, no? Nagkalain-lain ka na sila. Sa unang mga eleksyon, lain-lain grupo. At ang karong eleksyon na sa 2013, murag komportable sila mukuyog. Komportable sila. It appears to be, murag ingon na, wala siguro choice. Mukuyog na lang sila dito sa retiradong polis. Early retirement ka na nga polis nga. Karong panahon na, pirmi magkuyog-kuyog o mga armadong tao. Now, kinsa man yung line-up nila diya. Ang kanang kandidato nila, unta sa una mga gala, wala man, never heard man itong tawhana. So, ni-intram ni ang kandidato nila nga negosyanteng Jojo Borja. O ni Ana, of course, ang ilang kandidato, pagka mayor, rehin siya. Muna lagi mga gala. Ang saon, sila, muingon siya nga, rehin siya. Siya nagyod, siya nagyod. Apan ako, muingon ko ni Ana mga gala, rehin siya. Di may diferensya. Gano man. Ganon. Sa'yo lang gano'ng mga ampanya, magkuyo-kuyo o mga armadong tao. O nga, kung wa, gano'ng mga kuyo-kuyo nila o mga abi-abi nila mga soko. Matod palagi ni anong barangay kapitan diha sa barangay kabaksanan na si Ramil Andilab mga gano'ng matod pa niya itong pagduaw. Mirihin siya dito nila na soko kay wala ko na yung tao dito ni abi-abi nila. Napulo ra ko no. Aw na, exactly, wala. Napulo na, ha. Ay, napulo. Pero ang punto diya, mga gala, tungkol lagi kay gakuyog-kuyog siya o mga armadong tao kini si Rehin siya. Nga hadlok ang mga tao. Nakamagoy kandidato ni Inon Ana. Nga imbis na nihuni mo ang mga katawan para mabutar mo mo. Mahadlok na nga hadlok ko na ang mga tao. Gani, matod pa sa pulong ni Barangay Captain Ramil Andilab diha sa Barangay Kabaksanan. Pagkahitabo ni ato, nag-text siya sa mga otoridad mga higala. Ang iyang description nito, giterrorize ang mga tao, terrorize as in terrorism. Kuyawa nyo na hindi trabaho. Kandidato pagkamayor, giterrorize ang iyang mga armadong grupo. O niya, kinsa ba mo, butar niya mo, butar pa mo, diya. Delikado kayo lagi. Delikado kayo mga higala. Busa, ayaw nyo kalimot mga higala. Wala na buhata ka ng mga style na, ka ng mga diskartiha, wala na buhata ni Vice Mayor Henry Ni.
wala dili bayulinti nga tao kana, dili kana sa potong si Henry D, dili kana potong si Henry D. Daw kung gana mo ipili ninyo kana retirado ang pulo sa iyo, delikado kayo. Wala ambot o na-check out na ba ni Colonel Gonzalo? Polis mo ba? Alang-alang dili polis ni Colonel Gonzalo. Plus kadugay na ni inireklamo ni Barangay Captain Ramil Andila. Murawa pa ang kaya nadugay ni Colonel Gonzalo na di-check out ni ang grupo ni Rehensya nga gauban-uban sa mga armadong grupo matag kampanya nila. I mean, you should look on this, no? Senior Superintendent Cristito Ray Gonzalo, ang atong City Director, dili lamang ikaw, including ang Commission on Election, si Attorney Aleli Ramirez. O gani, kinahanglan si Attorney Aleli Ramirez, kumilik sila may haod karon panahon sa election, ordira niya ang pulis o ang army na subaya ng grupo ni pulis, retired pulis, Rehensya, nga dala-dala o maarmadong tao na nagunay mga blatter god mga gala nga ang mga media, pila ka media ang giharas na ni anak niya sa pinagi siya mga armadong grupo. Now, muna gusto ninyong himuog mayor, muna nabuti pasabot dari mga gala na makabungkag sa maayong relasyon sa Muslim o Christian. Nga naman natural, mura mo god ni siya nadungo, mura mo, yun lang kong mura ha. I hope nga i-correct na ni Rehensya ang iyang paruganan dia magmayor karabado nga naman lahi na ang pulis o gang mayor. Now kung imita ni mo ang Muslim di natural dili na makapromote o kahusay o kalinaw, magkontradict na isam ka sa imong plataforma de gobyerno, maumaor din imong plataforma de gobyerno ng peace and order. Kung saan din mo pagpromote ang peace and order na imita ni mo ang Muslim, buot pa sabot na maumaor pag-amping na to sa maayong relasyon tali sa Muslim o Christian o lumad pa kani. Here comes Kinesia Rehensya. Unya mo ni yung prinsipyo gani mga higala kas ato sigun sa testigo niingon pa siya arong undang ka ng karnaping wala o na niya ang mga habal-habal. Okay, doon ang siya punto niya because ang habal-habal illegal. Okay, apan ang syudad mga higala pinaagi ka niya ato sa effort ni former city councilor Providencio Boy Agan Abragan na panitag paagi aron ma-legalize o at least dunay legal basis ni anong pag-operate ni anong mga habal-habal aron dili ang punto, aron dili mawad-an o panginabuhian ang habal-habal driver na perting daghan ng gibuhi ni ining grupo nila mga iklay. Of course, ang nilang pamilya. Buti pa sabot, kung inaan naman lang ang lakaw sa huna-huna ni Rehensya, dili pa gina siya pang mayor mga higala, dili pa gina, because he cannot even balance, dili niya mabalansi kung unsa ipikto sa iyang pagabuhaton. Now, delikado ni og atong ibutang na ninyo diha si Tiyul, cannot even distinguish the problem. Dili niya makita-kita ang problema, ang nakita lang niya ang kinatibok, ang mga isa, undangon ta na, para mawala na ikarnapin. Mahimo ba din na? May ba na ipaagi para masulbad ang karnapin? Undangon ang habal-habal. Na unsa ang man ang mga pribadong tag-iyas mga motor, pribadong tag-iyas mga auto, truck, etc. Wala on ta na, para wala na ikarnapin. Ah, dili na mga solusyon. Dili, bisa grid 1, dili mo uyo na yan. Anyway, usa lang na kaaspito na nahiskutan na ito mga gala. Lain aspito, ayaw ko mo kalimot. Na ambot on sa gihadlo, nahadlo kami ini, magkuyo-kuyo man o mga armadong tao. Samtang kita mga sibilyan, maglakaw-lakaw tang malinawang diha. Wa man tayo dala nga armas. Wa man tayo dala nga armadong tao. Wa man tayo magbit-bit o gunsa diha mga gala. Nakin gusto magmayor, daghanday ni gatraso. Pangtana lang na nato, daghanday ka gatraso. Nga nung magkuyo-kuyo kag armadong grupo. Ato ni padayon ng karong tao-tao mga gala, may break sa tagawot. Kajot jod. Sa tanan atong kabaranggayan,
bisan sa kalistanan, bisan sa kasalaman, kamulay lagi tangtan, ang panandoy na palamuan. Bakit di maro, silang kasaligan na mamulo. Bakit di maro, tinitan palayo ng asenso. Silang mga panggulo sa katawahan, tinuod mo servisyo. Pangalagad nila atong nasulayan. Mas maayo ba? Sa maayong binuhatan, daghan ang natabangan. Tungod nila na palayon, kalinaw kalamuan sa iligan. Mas maayo ba? Di maso, sila ang kasaligan na mangulo. Di maso, iligan pag Maglinaw, Apagan, Sansos, Magaro, Masayubas, Panghay, Ariola, Yang, Pinyano, Masayubas, Rosico, Obial, Xiao, Sweet, Masayubas. Ang Takna sa RMM DXIC, ang paborito ninyong stasyon sa dagbayan sa Iligan, alas 7:34 sa buntag. Padayon tas atong tulumanon mga higala, BDM mas maayo boss. Gani mga higala, naghisgot man kita, kabahin lagi ni anang mga bagong tarpaulin diha. Namang kumbaga, tubag ka na ni atong tarpaulin sa tulo ka pare. Na nagsulti nga, ayaw mong butar. Ayaw ibay ni inyong buto dito sa inyong utang kabubuton. Ang kakatawaan na ni inyong mga higala, pwerteng tabangan yan ni Congressman Bob Belmonte, niya na mga kabos, o niya ingno nila nga, ayaw mong butar ha, ayaw ibay mo na inyong utang kabubuton itong bata. Kaya dili na maayo, dili maayo. Arila mong butar sa buo. Arila mong butar sa buo. Ayaw. Ang kandakong diferensya, yan ang mga higala. Buta yung pasabot nila, hindi na lang yung tamo, mulantaw o kabubuton, maayong kabubuton. Una sila niya itong panahon, asaman sila niya itong panahon. Nga ang katawin na kinahanglan yun o tabang, kabos sa mga kabos. Huwagan niya sila katubag niya ng mga problema sa kabos, o niya sa congressman ba, na nakatubag niya na, buhino na yun sila, makonsensya mo ha, makonsensya mo, ayaw mo butar niya ng baylo ang inyong utang kabubuton. Na kanilang kuntahan mga higala, kung nakautang ka kabubuton, natural mo butar ka according to your conscience. Kaya natural, natabangan ko ka, nasulbad inong problema ni atong panahon nga wagi kay kulero, wagi ni tabang ni mo, wagi ni lingi ni mo, kaya naagay problema, galik ka pa ganit ni mo, ni ato ka ditong congressman bar, itabangan ka libre. Di natural, makonsensya ka kung dili ka mo butar ni congressman bar. Huwag sa BDM mas may ubus. Tungkol kayo sila ko yung nakatabang nimo. Una, inoong karon, tulo ka pare. Ayaw kong butar dito, diri ka rin sa mo. Yahaya ko na yan yung mga tawa na. Pusa ang higala, sila mismo, ilang gikontradik. Gikontra nila ang ilang gipang sangyaw. Again, mga higala, usbong dyan na to. Nakiling ato, adering pagkomentaryo mga higala, this is not against the entire church. Dili o diligat. In fact, even, bisag si Congressman Bart Belmonte, dili gihapon ang tibuok simbahan. Dili gani, walay labot ang ubang kaparian niya. Kato mga buotan, bunos, tawag. Kani raging tulog ay, wa man gani buyag gapo ni Reverend Elinito Galido, na sakop ko na niya. Ganyan, nasairan ako mga galang usa, kato si Albert Mendez, tuwan sa kausuagan. Pero bisan pagtuas ka, usap, mura mga gapo istorya. Galibakon mo lang po ng BDA mas maayo boss. Dili na maayo boss. Kana mga yun na boss. Dili na maayo. Kani mga gala. Kani di makatabi na ko isgotan ngayon maulaw mo ko ni. Siya nang gagitirahan ng Miss Facebook. Gikarga pa gawa dito sa blacker. As if ang nakasala bitaw tao ka ng krimen nga ordinaryo. Kanang murag akyat bahay baka karoon o budol-budol baka. Kahilas bagay mga higala nga ingnanaon ni nila
when in fact wala kay gitaguan man gani. Ang atong sponsor walay dili taga cover up sa atong sponsor nga si Congressman Bob Belmonte, BDM as my boss. Ini nga gala mapugos kong sulto ni ini tungkol kay tubuhon sa kapare nga isoon sa kandidato di na pagkabayor. Matod ta niya nga yun ani ang tirada na mo tungkol lagi kay doon na may gitaguan, gitabunan ga cover up kami. Abot pa sa bonila ga cover up ni Congressman Bam, ga cover up ni Henry D, Rodney Marzo, etc. Apan alang kana ko mangigala dili na kaning among buluhaton dili diri cover up. Gahatod kami impormasyon diha kaninyo, gani ga bayad diri sa programa dili man ko maulaw niya na dinis dak bayan sa Iligan. Confidential mo ta ni mangigala perti mahala sa oras radio. Matod pa ni ato isuon sa kandidato nila pagka busy mayor. Matod pa ni ato lagi ni ana gatakuban ni dunay cover up na mo mangigla. Apan ang ato diri mangigla, this is not about cover up o unsa. Ang ato diha gatod kita gi impormasyon ninyo ug dili pud mahitabo mangigala. Kung do na may panglantaw na to o perception o kahuna-huna na to nga do na pud katiwalian kining tulo ka pare. Kung do na. Ay kinahanglan pud na ato expose. Demokrasya man kaning ato alang-alang sila ra gani sila gatira wa man kaning may magblatter nila kung doon na tayo blatter dito Senyor San Pedro di blatter ko na sila sila may naguna-una. Is that the way nga mutubag kung unsay tanaw unsay pangutanas mga tao pintahay kung tinuod ba ning auto kung tinuod ba ning plate number KFS 895 ay tubagon lang simple kay blatter naman noon. Eh, huwag man tayo magpasangin nila mga gala. Ang tubag ko lang nila to clear things up. Hindi man nadautan siguro. That does not make one a criminal kung muhusgot ka niya na. O blatter-blatter. Pag kami dire, anad naman yun ano mga gala. Mukhang bato man mo dire. Apan sila mo, pikon sila. Sila yung gauna-una sila. Pikon din sila. O kamo din mo laban, kato mag-text-text na ko din, ayun lang mag-text. Because I have also to kwan. Eh dili man one way affair good. Ngay lang sila mo tira niya. O ya di sila gusto to bagong dauta na di kung mo tuman. Demokrasya ba rin eh? Oo. Oh. Kahilas basa. That's why bitaw mga gala. Balik ta dire. Balik ta dito sa supportaan sa tulo ka pare ng mga kandidato. Ang kanyang number 2 item ni anang mga bagong tarpulin diha ng gikatag sa syudad mga gala. Matod pa walay plataforma o ka-agenda sa maayong pangagamhanan. Correct gihapon ni mga igala. Tungod kay ka na mga kaatbang nga grupo sa BDM Mas Maayo Boss, matag kampanya, even karon hangtod karon wala na sila klaro tinaw nga plataforma di gobyerno, maayo nga plataforma di gobyerno. Wala gani ka na sila priority nga mga agenda. Wala. Matag anha nila kani si Rehensya. Kani si Rehensya magpakita, ipasalida niya kana mga CDs kabahin sa kasakit na hitabo sa bagyong Sindong. Gipukaw niya bisag na stress debriefing na ang mga survivors, ang mga biktima. Gipukaw na isab niya aron lagi paghulagway nga dautan kana atong gobyerno, dautan kana atong mga leaders. Is this a good mayor? Potentially good mayor kaning mga ingon ani. Biiro, musakay lang sa iso, karong ka lang do, karong ka lang nagsakay-sakay ni ining iso. Oh, ay maganit ha. Nautro ko itong usap. Katong leader-leader nila sa One Iligan. Ang One Iligan ng higala, alang ka na ko, balik ka sa uno, that stands for One Iligan. Nga namang dili ka ni pwede mga higala, katulo na ko din na pwede. Pagkaitabo sa Bagyong Sindong, although affected siya mga higala, gabagi di ngawa ko no siya taga EO green card. Di aw mo na mangigala ka kuang kayo baga di katuan. Nga naman abogado mangigala cannot even solve his own problem. Basolo na yang tibuok gobyerno sa Pilipinas including Iligan City sa nitabo niya. Kawa gyoy. Kana mo inyong himuong leader, kana mo himuon ninyong chief executive cannot even solve his own problem. Oh. Ubusa lagi mangigala. Dili dito ta pwede mo istorya na hulga ole i-blatter di ay
ala onsa ba yung mga pikon man sa diyan, yung mga matanga niya, mga yun ani inter-inter yung mga pikon man diyan huwag ko gitumbok sa usa kanila record ni usa lang yung mga ganahilas kaya tamina ang magblatir-blatir nakatawa ka yung kung makahinugdom niya na unya na pa yung sa kay gala na ko diri ka magtiks-tiks bay-bay-bay alerto bay-alerto kay giblatir ka naman ha. Una pa ko nakibaw ni Modo, ayaw pag-uhan, ayaw mag-istorbo ba akong programa. That is my message kanimo, kay anyway, mga gala. Kinsidiyas naman lang ni, magkaalaman na. Magkaibalan na yan ang kinsay mang daog, mas daghang yung mapildi. Kay natural, purtigong daghan ang kandidato. Sa kadaghan-daghan, wala may tataw. Except sa BDM mas maayobos, wala may tataw, klaro, tinaw na plataforma di gobyerno. Wala, yan na sila mga gala. I mean, unsao man nila pag leader-leader na to, unsao nila pag hipi-ikutibo, wala man gani plataforma. Wala gani agenda, maayong agenda alang sa dakbayan. Wala'y direksyon ang dakbayan. Wala'y roadmap matod pa. Wala'y ambot lang. Puros libak ang plataforma di gobyerno nila, puros pang daot. Busa lagi mga gala, kayo yung number one yun din eh, ni anong mga bagong tarpaulin, number one yun oh, kusog manaway, apan walay, maayong binuhatan. Tiaw mo na mga gala. Sukad-sukad, paghitabo sa bagyong sindong. Dito nang sugod ang panaway nila, labi na dito si attorney inside job. Huwag yun lain, huwag yun. Busa lagi mga gala, sige, sige, panaway, huwag ni katabang, sige, hulhog niya sa mga biktima sa bagyong sindong. Sige sabwag sa bakat ng gihurot o kawat ang kalamitipan. Gihurot o kawat ang kwartas donor. Kana lang kung ta ha? Nangutaan na ba ta? Mangutaan na ka ta? Kung pila ang nadawat diha? Ni anong simbahan? Pila ang donors? Kwarta? Goods? Relief goods? Transparency? Ang atong pagitaon diha sa simbahan? Nga na, diocese? Nga nakadawat ni anong mga ayuda alang sa bagyong sindong? Dili man tingali dautan ko mga ayo po ni, mangutaan na po ni, mo diman po ni transparency diha sa diocese, kung pilay tanan, nadawat ng mga donation, kwartaman or relief goods, kabahin sa mga pabalay. Fair is fair. Kung mangutaan na mo diris gobyerno sa mga leaders na pinang siligan, mga politiko, kung pila nadawat ng kwarta, pila mga balay ang gitukod, giung sa pag-atiman ang mga biktima sa bagyong sindong, is it not also proper? O is it not also in kan? Kumbaga sa in English Latin pa mga gala. Quid pro quo. Buti pa sabot yan mga gala. Something for something. You ask something father, kamong tolo, from the government. Ang gobyerno isa, ang kaning mga opisyalis na to, mga mangutana po din, no? Something for something. So in the spirit of transparency, pagtugan po mo diha, kung pila na ng koleksyon diha. Lumiyak kami diri, ingnan niya. Gabinairan niya, oh so what? Kung binairan niya diri. Alang-alang di inunungin, humog ang swatter. Parisa, quick. Alang-alang sila rade. Kami-kani, Father, ako, especially, akong binsahe ni mo, Father Jimar. Di naman ko gadula golf. Golf, ha? Pwerte mahala, anak, mga gala. Where do you think? Nagagikan ang kwarta niya para palit niya ng golf clubs niya o sa kaset sa golf clubs. Ha? Dako kayo ng kandidat mga higala. Tens of thousands ka na siya. Ako ang ako yung bawal dula. Julin? Dili, golf, Julin. Wala tay ambisyon magsosyal-sosyal. Asa mo kung magkwarta, wak mo kung sibot. Unsa, may mamudya. That's why bitaw, karong pagkanaog na ko dili, minsan mga higala, kasi agi ka ng istasyon. Abi na ko kung saan na ito, may abayan ko motosiklo niya. Kaya wag yun ako, nag-hilmit pa yung itong. Kaya at least na, impasta rin. Alam mo ba, kung sisan gani kayo walang hingga. Tanaw na ko, hubo man silmit. Nalimta na ko ang pangalan. Wow ka, dumdum, kinsa to. Pero matod pa niya, bay, idungag rakod. Diba, bay, idungag rakod. Pwerte yung nagana na mo, nabalaka mi, nabalaka talagyan mi, kay ang karang amo na mo simbahan, bay, ma-apil yan ang parada dito sa manok. Ha? Pusta ba manok ba? No.
imposible na ba ito yung ano anak alag na abaday na sila ilaing negosyo meaning to say kaning tulok pare na abaday na ilaing negosyo na ilaing magasto nila dito paradas manok for all you know ang manok gikan pa gede sa budo gikan pa gede tos gilansag nga gatos-gatos ka mga manok dito wara bagay basilan dito yung datita puro stiksas yun sa mga kapital to mga tiksasa to na pinakababa na ano bisag ka to mga ayum ayum mo tiksas yung kumiyang nagudaan katakong kapital niya na at kami diri mudua ba di may gold manghatag ba di may auto na puti nga KFS 895 unya kami pa yung blatter ha ay nalang ganito that is the height of hypocrisy mga gala busa father kitang tanan magkasasala ta including nyo kami numero uno ko ni dili may eksempte na na walay eksempte na to ni ana in fact karon adlaw Domingo mga gala panahon karon sa prayer meditation panahon karon sa pagsimba let us examine our conscience oh dili man ko pare dili ko but at least mga gala doon na tayo kuan doon na tayo pagtuo gani usbon dyan ako mga gala deklara dyan sa diocese na 2012-2013 mga tuig ni 2012-2013 Year of Faith. Dako kay kanang tarpaulin dia ibabaw simbahan. Sa atubangan sa fasad dia sa simbahan. Unsa ibo ti pasubot ni ini? Year of Faith. Kini man gala aro ang mga parokyano makahinumdom. Makahunhun na nga paligunon ang ilang pagtuo. Paligunon. No, wala may question niya mga ikla. In fact, kita gatinahang lang tani ana to strengthen our faith. Apan mga higala kung masilo mang gani sila i-blatter ang usa ka tao parokyano sa iyo nang karoon na yung pag-blatter ang parokyano you should gather all your sheep mga shepherd din ha instead of abog-abog ninyo ang inyong sheep na pulihan ninyo kanding kanding sa politika o uban pang mga kanding is that the way how to strengthen our faith. Ako mga higala, Romano-Katoliko ako. Busa lagi mga higala, is it wrong? Namutingog ko, musawaeta, in an effort, isab, nga medyo mapukaw isab sila, so that ang ilang parokyano, dili ma-discourage, well, dili mong punta ga-birada sa tibuok simbahan, pera de los benos sa mga pari arabang kaning tolo, o gani mga higala, ato pa gani mahiskutan diri. Nga naman, wala man buyaga sa Arsobispo Reverend Eleni Tugalido ang kaming tulo ka pare. Nga naman, wala man niya buyaga. Unya, gisuporta pa ni Eni, may rabag mga ideal kayo kininga kandidato. Gani, wala man po gani mabuyag ni Senior Superintendent Gonzalo doon. Sana kong saludo ni mo, wala man gani mabuyag ni mo si Rehinsya nga magdala-dala o armadong grupo. Nadaotan deh kana kung istorya na kamu bitaw dia mo bayad mo po mga radyo mo bayad mo po mga botantan lang ta talent pe bisa way talent ta bisa way talent tunguban how can that be talent pe anyway mga gala dili man ta gusto mo spoil sa inyong Domingo karon mga gala especially kato mga Romano Katoliko because lagi this is a Sunday dapat good tutok ta sa ubang gani mga gala day of prayer but we should also include sa atong meditation kung unsa ba gayud where asa taga barog asa ta nagpahinuna sa atong kaugalingon atong ibutang dia ingon ani ang pagsulbad ni Jemar Veracruz sa iyang parokyano mga parokyano by way of blatter by way of balos-balos dito sa Facebook. Is this a good example? Isip o sa kapari, alagad sa simbahan? Is this a good example sa mga parokyano na ang singgit karon sa arsobispo? Year of Faith? Ngayon ane ba ni? Instead of calling, tawagon ninyo inyong flock pagbalik, gaabugo naman ninyo just because gapapukaw, gasaway, gakriticize sa pipila ka mga pari diha. Inanaon ninyo inyong parokyano
nakalapas batag balaod. Well, kung nakalapas tag balaod makigala, daghaman na sila abogado dia. Nakakomisyon mga ditong abogado nila karon. Na kandidato pagka busy mayor, nakakomisyon mga nilang yota dia sa mall. Libo-libo ka mga squatter dia ang nawala. Na malipayong kay motogan. Mo dipinsa, mo promote ni anang abogado. Nga siyara ko na yung nakapapahawa ni anang squatter. Nga dili madugoon. Unsa wa de Lorenzo walay housing and resettlement office nga mo naglihok ni anak asa man tani ini aso ay lagi manghigala dako kay nang hunahuna on ninyo nga ni abot nagyo sa punto kay nang politika manghigala because ni ining tulo ka pare nga ga inter ni ini gani gigamitan man gani ni anang mga tarpaulin nga naay background ni Señor San Miguel. Gani ang usa ka dibuto ni anak manghigala nangita gyud nako kay gusto gyud siya mo tingog sa radyo. Wa mo po tumbalik pag gihungaw naman niya dito. Ma ako pasulti, ako bay pasulti, ako bay kay dugay ra kagud diha. Dibuto ko sa Miguel. Gigamit na nila. Tanaw ra gyud na. Wala sila manghigala. Kung mao out of touch sila. Out of touch sa ilang mga propiano. Dumiyo gani. Atong ibalik yun, ha? Bago atong Santo Papa ron, Pope Francis. Ang pinakaunang pamahayag sa bagong Papa, Pope Francis. Matod pa niya siya ang mensahe sa kaparian sa tibuok, kalibutan. Balik ta. Balik ta sa original na to, na mission sa pagkapari na to. Tungod kay, karong panahon na, nagkalataggaw na, wala na eh. Kumbaga nagkakalat na, bisag unsa na lang, matag hunahuna sa pare, individual, etc., kanya-kanya. So ang gusto sa Santo Papa manghigala, the way I understood it, nga mubalik ang tanong kaparian dito, usahon ang lihok sa Siban, tabangan ang mga kalag, tabangan ang mga kabos, etc. Dali, ang unang yung dibuhat ni Pope Francis sa iyang first official day isip Santo Papa sa Romano Katoliko nga kalibutan. Nibisita siya sa pinakakabos nga, kung baga, diris ato, pinakakabos nga barangay dito sa ilaha. Gitanaw niya, labi na mga bata. Abang din niya ito, ang mga pari, dito po radios, minus. Karo, why siguro, karo, ganyan kadlaon, nagduwa, nag-gulp niya sa pindugangan. O dahil, tag-iyar ba niya nag-gulp sa pindugangan, mga ikala. Kandidato nila, pagkakunsyan. Ang isa, kasit sa golf clubs, mga ikala. Imagine, mga ikala, tens of thousands ka na, mga ikala. Ordinary ng tao, dili maka-afford niya na. Where do you think the money came from? Natagalabangon man na siya, Jimmer. I know his roots dito, Labangon, Cebu, Busid. Sama rin po na ako, anak sa pobreng Orange Monoy, itlog. So we don't have to be hypocrites, Father. Matod, pag-anis atong Ginoo, sa dihang ipangutaan na siya. Nga mapasaylo ang sala. Pinaagi sa pare. Naingon siya. And I quote sa in English. Who sins you shall forgive, they are forgiven. So, mo ka na yung buluhato ninyo, fathers dyan. Kung mangutana, kay kita pong tao manghigala, purti pong notorious kay ta mga makasasala. Pirmi ta ka sala. Di na po yung mangutana. Kapila ba gyud ang mga ayaw pasaylo? Dili mo po datong Ginoo. And I quote. Ang pagpasaylo sila. Kumbaga, 7 times 7. Ang karang simbolo mga gala, 7 is simbolo. Dili kay 7 times 7, 49. 49 na mo bisis pasaylo. Sa Biblia magod mga gala, the way I understood it. Na simbolo lang kada. Nabuti pasabot na infinite. Kay maluloyon kay atong Ginoo. Kaya pwede kong butlungon po kay kita. Sige lang takasala. Sige po tapag ngayon pasaylo. Muna yung on siya nga, in other words, salak to nga pagkasuli. Kutob sa makasala ka, mga ayaw kang pasaylo, pasaylo on ka. Kapag ayaw lang yung blatir. Sa'yo na ka rin, blatiron. Di ba yung mura kang budul-budul, akit bahay, on sa pwede. Kaway na dani ang klakiha. Usahay, bingo ko nga. Yun ani ba
apil-apil siya, pikon mo na kayo. Wah, ako masulti haka ka na siya mo ipikon. Well, anyway, mga galaw, di ano man na di atong mayo kayo di abo, tadi butangiro po. Wara ba to si isong niri alan? Hapit na tama man ha. Padayon kini nga tuluman noon mga galaw. Kauban na to ni Alan Lucasel. Sa sunod na oras, BDM Mas Maayo Boss gyapon. So alang sa unang portion mga gala sa ngalan sa BDM Mas Maayo Boss, kini ang inyong alagad Lino Dela Cruz, maingon kaninyo Happy Sunday and daghang kayong salamat. Yung kalambuan nakaroon na sinati sa tanda na itong kabaranggayan, bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman, kanunay na gitaktan ang pangandoy na kalambuan. Mas di Marlo sila ang kasaligan na mamulo. Mas di Marlo iligan palayo ng asenso. Silang mga pangulo sa katauhan, tinuod mo servisyo. Masayo ba? Anang labay katuligan, pangalagad nila atong nasulayan. Masayo ba? Sa maayong binuhatan, daghan ang natabangan. Tungod nila nagpadayon, kalinaw kalambuan sa iligan. Masayo ba? Marzo, sila ang kasaligan na mangulo. Basti Marzo, iligan padayo ng asenso. Maglinaw, Abragan, Sasos, Magaro, Masmayo Bas, Panghay, Ariola, Yang, Pepiniano, Masmayo Bas, Josico, Obial, Xiao, Sweet, Masmayo Bas. Oras sa DXIC RNN, alas 8 sa Kabuntagon. Sa ito station manager, kasamang Rebel Imburong, kumari lang kasamang Atty. Manisalibay, kini si kasamang Alan Lucaser. Makiguban kaninyo sulod sa Osaka Oras. Magiskot kung unsay mga panghitabo sa probinsya sa Llano del Norte o Dakbayan sa Iligan. Baga kaigsuna na bulabog ang probinsya sa Llano del Norte, sa diyang adunay gihimong pagpangambos rudo ang hinungdan sa usa ka mayoral candidate dito sa Nunungan, probinsya sa Llano del Norte. Base sa mga record, 14 ang patay. Namatay usab ang pinanggang anak ni Mayor Nunungan Manamparan na si Abnani Manamparan, sa diyang mihimo o pagpangambos abaga daotang elemento. Base sa record, mga kaigsunan, grabe kainit ang politika sa Llano del Norte. Dinabaya o gapok, binanggay, dinautay, diha sa ilang mga political rally. Pospo na ito, dinautay, nilabaya o gapok, daot sa mga bakat na akusasyon, kay politika lagi, dinaslanay ang tikas kampo-kampo dito sa ubang mga dapit sa Llano del Norte. Niinit ang politika na himong bayulinti, daghan na ang nangamatay. Dini sa Dakbayan sa Iligan, insakto ang ato mga kaparian na namadlong diha sa oposisyon, na hunungo na ang pagpangatake, hunungo na ang pagpandaot sa kaatbangs politika. Pagdawas karon o binsahe ang dayo si Subiligan, ang mga buotang pari, purya natong tulo kapari,
nga nahimong iskalawag, nahimong iskandalo sa Roman Catholic Church, pero ang mga botang pare sa Rekbayan Siliga na maglong na diha sa kampo sa oposisyon na hunungon ang pagpandaot, hunungon ang pagpangatake, hunungon ang paglabay o gapok diha sa katbangs politika. Salamat sa mga responsableng pare ganihimo na sa panawagan na dili suportaan ang mga kandidato na muhimo o panglabay o gapok kusog ng daot apan walay binuhatan. Salamat mga buotang pare por yaning tulo na nagtabuyag mga kaigsunan, ha? Nahimong iskandalo diha sa ilahang profesyon, ha? Wala mga kaigsunan, ang terrain sa politika sa Dakbayan sa Iligan, ang pikas kampo, ang oposisyon dibaglong na sa Diocese of Iligan na dili mandaot. O nagpasalamat po ng katawan sa Dakbayan sa Iligan na dunay bando na panahon sa ilang mga stage rally ang mga politiko dili muhimo pampandaot kaatban labi na sa oposisyon. Pero puryadamag lang ang oposisyon sa Dakbayan sa Iligan, may pagawas na o statement ang mga buotang pare na hunungon undangon ang pagpangatake, undangon ang pagpandaot. Na naman ang pagpandaot mga kaigsunan, dili ka na plataporma, dili ka na maoy plataporma di panggoberno, dili ka na mao ang agenda na maoy gipangita sa katawahan sa Dakbayan sa Iligan. Insakto pod ang mga mabagang doot sa mga pari sa Dakbayan sa Iligan na nagkanayon na dili suportahan ang mga kandidato na walay plataporma, walay agenda sa pangagamhanan, o dili suportahan ang mga kandidato na puro lamang pangdaot na bugawas sa ilang mga baba. Pinood ba na mga kaigsunan? Salamat kita sa mga buotang pari na may hatag o glamdag ngatos katawan sa Dakbayan sa Iligan. Mga kaigsunan, kung ang atong mga political groups din sa Dakbayan sa Iligan, susama dito sa Lanao del Norte, ang resulta, ang Dakbayan sa Iligan, mahimo na kining imperno tungod sa politika. Apan, klarong tataw, mga kaigsunan, ang oposisyon, wala paminawa sa mga tao, wala dumuga sa mga tao, diha sa pagpaminaw sa ilang mga rally, kay puno sa pagpagatake, puno sa pagpagdaot, puno sa pagpunaway. May na lang, na doon ay administration party sa Dakbayan sa Iligan na wala nitumpang sa ilang mga daotang pulong. Ha? Sila mo'y init, sila mo'y gusto musugan o kalayo ang oposisyon, apan ang administrasyon, puno sa mga plataforma, puno sa kabugnaw, muna ang mga ang politika sa Dakbayan sa Iligan na himo kining malinawon. Kaya ang politika sa Iligan na hapit na ni na himong bayolinte. Sa sinugdanan mga kaigsunan, Marso 11 mga kaigsunan, ang usa sa mga kandidato sa Simpak, pagkakonsihal, ang nihapak kini o niating kini gaparo sa mga sakop sa media o bo sa Love Radio. Arrogante kayo ang kandidato Simpak pagkakonsihal. Ikabansinko na ba siya sa sorbe? Sayang iyang gasto. Ha? O niya, pagkauman, mitiurok ang iyang sorbe mga kaigsuunan. Sa kato kabayulinte na mga pamaagis politika. Ha? Kandidato Simpak pagkakonsihal, wa nakabadlong ilang kandidato pagkamayor. Pagkauman mga kaigsuunan, giusban ba yun kini? Ngato sa naitabo kang DJ Nick Desina, bayuinti lang Japon, supporter sa Simpak, ngato dito sa bahayan, ha, dos kandidato na balay, apan gipagawas sa usa ka subdivision, gikalagkag, giguyod-guyod, supporter sa Simpak. Pagkahuman mga kaigsunan, si Divina Susun sa DXRJ, ang kandidato sa Simpak, na ilang adapted na congressman, mitulisok, mitudutudlo kang Divina Susun dito sa DXRJ. Mga kaigsunan, ang siya igihimo sa imminent danger, anas kakuyaw ang mga botante, anas kakuyaw ang mga sakop sa media, imminent danger. Magari ang sakop sa Department of Justice,
ang Pepe National Police may assign o pipila kabaga police personnel diha sa mga istasyon tungod kay ana-ana sa bayolente na mga lihok ang mga grupo simpak. Adala reklamo si Barangay Captain Ramel Andilab na doon ay mga armadong grupo na nangharas dito sa mga residente sa Barangay Kabaksanan tungod kay nasuko kay napulo o 15 ka mga tao ang naminaw silang pulong-pulong. Imminent danger baga kaigsunan. Pagkahuman, may nalanggaling ning administrasyon, wala ni tumpang. Kaya ni tumpang pa, bida. Ha? May mo nang wainada ang patong politika sa nakbayan sa Iligan. Wala mga kaigsunan. Salamat ta sa mga buhotang pari sa nakbayan sa Iligan na nanawagan na dili suportahan ang mga grupo, mga kandidato na puno sa pagtanaway, puno sa pagpangdaot, puno sa walay plataporma. O, salamat sa mga pare na mag-neutral. Wala nagapilapila ng tulo kabadlungong pare. Ha? Matod pa di Oscar Cruz, ang kadi presidente sa Catholic Bishop Conference of the Philippines, i-under og investigate, i-lifestyle check ang pipila kabaga pare sa dakbayan sa Iligan nga nagpasaway diha sa politika. Mga kaigsunan, salamat sa mga pagtabang diha sa ato ang peace and order sa atong dakbayan nining atong politika. Ha? Grabe na unta ang pagkabayulinti apa nahimo kining kalubado tungod kay ang administrasyon labi na nining DDM ng grupo dili jud ka makadungog na mga atake sila diha sa katbang sa politika. Di na kung ako'y politiko labi po biatake ho ding taga Picas Campo. Ha? Pero dili naman siguro ang ngayon sila. Ha? Na atakihun ang gusto sa mga tao na maninaw diha sa mga plataforma. Una, masukuha pa yun ang oposisyon na gamara ang maninaw diha sa ilahang mga rally. Kadunduman, ng April 20, nagrally untang simpak dito sa Barangay Santa Filomena. Apan wala na hinayon, batod pa sa usa ka kagawad sa Barangay Santa Filomena, wala mga tao. Despite of the fact, labi isyo og usa ka permit to rally ang Barangay Council sa Barangay Santa Filomena na ilang gipasalming lanawa bihatag og permit. Apan gisupalpal kini sa mga barangay official sa Barangay Santa Filomena ug ilang gibulgar nga nagrekurida pa ang simpak. Buntag hapon na dire mga politiko sa simpak nagumusta o nag-imbita sa mga tao na maminaw sila rally pagkagabi sa gymnasium sa Barangay Santa Filomena. Apan walay mga tao na nagpakita. Inoon, barang may aging adlaw siguro to, bihibo na sila og rally. Pero, ang isyo sa April 20 mga kaigsunan, wa na rin na yun, tungod kay, adunay gitawag na walay mga tao na naminaw nga to kanila. Base ka na sa kumpirmasyon sa usa sa mga barangay official sa Barangay Santa Filomena. Mga kaigsunan, inautunta na naapay usa ka tartanilya mga kaigsunan na dili sa iyang ruta nagsuroy-suroy sa sintrong bahin sa syudad. Ha? Nagsuroy-suroy sa sintrong bahin sa syudad ang usa ka tartanilya ang ilang ruta maura na rin gitawag na tambakan paingon sa merkado. Apan unsay nasulod sa ulo gilhugan siguro sa politiko ang iyahang tartanilya o ang kabayo naglibot-libot binis dakbayan si Liga na Masayro o diya at doon ay marka pa yun diya as kandidato diya sa simpak. Ha? Ang dagway rin yung kaiksyon na makita nila ilang vice mayor niya na kami konsyal babag sa dakbayan si Liga at doon na po ilang mayor candidate gituntong nga lang o sa katartanilya, galibot-libot, diris dakbayan si Liga na wala sa insaktong ruta. Ha? Subak pala sa balaod.
na ang dili ruta bag libot-libot sa dili niyang ruta. Ha? Kung ba kay Hambugiro ang nasampit na driver, nagsalig siya sa tarpuli na gibutan niya sa babaw sa iyahang tartamilya? Ha? Inirana na? Dili makatuman o balaod, baga kaigsunan, gamay na balaod na ordinansa sa itong syudad. Kung dili numeruta, dili ka magsuroy-suroy sa dili numeruta. O, oh, unsa maning tartamilya. O, oh, dibutan na man eh, og picture diha sa kandidato sa kadipulis. O, oh, o, oh, niya naapay kita, butal na sounds, dili man eh, ruta na. Iganaan na di eh. Gamay mga balaod, sa bayan siligan, ilan ang pag-asupakon. Tungod lang, diha sa politika, dili. Ang balaod, dili matuwis. Ang balaod, street. O, oh, ganong na yun sa naman kini. Ano na itartanilya mga kaigsura, duha sila yung ruta, magsuroy-suroy. Ha? Gipabit-bit ang maong tartanilya diya sa picture sa usa ka kandi pulis sa lakbayan sa Iligan. Nga, dili na violation. Inautuntara ba, badlong kini? Ipakita sa mga tao na leadership by example. O kagahapon mga kaigsunan, nagmarcha ang 3,000 kapin kamaga support groups. Dito si Mr. Pablio, ang presidente sa Coalition of Lanao Utility Transport, CLATS, president. At doon siya ganagbakray. Diha sa 3,000 kamaga tao, na ilang ano na sila suportahan diha sa politika. Naapay Iligan City Transport Association ICTA na mga opisyalis. Nagbaklay kagahapon mga kaigsunan diha sa mga opisyalis, sa mga drivers sa dakbayan sa Iligan. Nagbaklay gikan sa Kimberly Building, ang ubang gikan sa Price to Board, tayon sa gitawag na post office, baklay tayon sa Iligan City Public Plaza. Oh, usa sa nagulo nito mao ang ato ang presidente sa Coalition of Lanao, Iligan Lanao Utility Transport, na si Mr. Pablio. Gibanan kini sa mga taxi, sa mga drivers, ha? Sa Iligan City Transport Association kung ICTA. Oh. Anya, ano na po ay mga religious group o mag-umang mga reliyon sa nagbayan si Iligan na nagbaklay, ha? Na ano na isuporta na lang ihatag sa usang kabando. Ano na po yung mga Federation of Urban Poor na 32 ka mga affiliated din sa dakbayan sila nang gibaklay sila araw ipakita nila ang ilang suporta sa usa ka bando. Pagkahuman ang mga sororities, mga fraternities, mga youth sector, Balay, Iligan, IRPAP, pagkabang pang mga organisasyon sa dakbayan sa Iligan, milangkog ka to sa dulaan sa 3,000 ka mga tao nang dibaklay, hantod paingon dito sa Iligan City Public Plaza. O dito, baga kaigsunan, gipakayab sa presidente sa Coalition of Lanao Utility Transport na si Mr. Pablio. Ha? Recorded o public knowledge, yan gipakayab ang liderato sa mga drivers na ilang suportahan ang pwersa sa administrasyon sa dakbayan sa Iligan. Aduray, usa ka pastor, sa mga dagkong leader, sa mga ministers, sa mga religious groups sa dakbayan sa Iligan, the person of Pastor Isik. Ha? Pinagi sa mikropono at umangan sa Iligan City Public Plaza na crowd. Di pa rin yung suporta gato sa BDM. Ngato kang misses representante sa mga urban town sectors, ang may pakayang usap sa ilang suporta ngadto sa gitawag na BDM. Kato si Inday Manoloto mga kaigsunan, si Miss Barahag diya sa Balay, Iligan, matod pa niya ng nasampit na organisasyon at doon ay libuan ka mga membro ng mga profesionals, mga batanon na nagtudlo diya sa mga
skills sa mga kabataonan. Kadagi sa iyang mensahe, iyang gipakayab, ilang gipakayab ang suporta ngadto sa BBM. Ila kining katungod mga kaigsoonan. Katungod kini sa mga tao, ikaw nga naminaw karon. Imong katungod kung asa ikaw. Kung adunay dulaan ka 3,000 ka mga tao nga nagbaklay kagahapon. Labi na sa mga liderato, sa mga drivers, ila kining katungod na ato kining irespeto. Usa kini ka basic human rights. Kung dili na nato hatagan pagdautang mga kulor kay ila kining katungod. O kanang inyo ang suporta dias politiko, wala ba na biyay-biyaya? Wala ba na yagay-yagay sa uban? Unya ang uban ko super magyayaga-yaga. Gato sa ilang silingan, gato sa ilang makita, na daghan kayo masuporta gato sa administrasyon. Ha? Matod pa sa uban, suya lang mo. Ha? Is lang mo na panahon sa inyong mga rally, walay baga tao nga naminaw ka rin nyo. Nga naman, puno mamos pagpangatake, puno sa pagpangdaot, barabag mga tarong. Ha? Salte ko, kinsay tarong na politiko. O di, badulti niya, grabe. Ang gusto sa mga tao, mga kaigsunan, sabah sa gipakayab, sa mga buhutang tari, sa lakbayan, siligan, na pangitaa ang grupo, pangitaa ang kandidato nga dunay plataporma. Huwag dili suportahan ang mga kandidato nga puno sa pagpanaway, puno sa papangdaot. O tanawa, unsa resulta sa pagpangdaot? Hangtod karon, wa katikop ang oposisyon. Wa dili sila makapabatawag nga daghan na minaw silang rally. Alala ba dumog ni mo mga pagpangdaot? Oh? In which ang tao sa iligan will inform prior muhimong desisyon. Nagpasabot, ayaw ka muhimong desisyon, nagkabalo ka sa plataporma ng grupo ha. Muna, dili man yung manungog niya sa oposisyon. O dili na tumabaso ng mga tao na dito magtipok sa administrasyon. Tungod kay gusto nila makita ang plataporma, gusto nila makita ang sahad, makita ang agenda para sa kugmaon sa ito mga anak. Ha? Kung dili po nila gusto, madumog ang mga pagpangdaot. Ikaw ron inahan, ikaw ron anak, amahan, at to kagrali, dalani mong puya, dalani mong anak, niya madungga na lang siya mong anak, na doon ay politiko, ga diskurso, ga existence, na puno sa pagpangataki, puno sa pagpangdaot, at di kaganahan. Di kaganahan, ana, na klase sa mga kandidato. Wala, bulayo ang mga tao. Minority man ang oposisyon sa dakbayan sa iligan. Pero the way they present themselves, dili makahatak og simpatiya sa mga tao. Ha? Ang ilang mga supporters, ang ilang mga baba, puro lang pagpangdaot. Walay supporters sa oposisyon na muhingon, direta, kay mao ang panglantaw sa nasampit na oposisyon ng group. Wala. Ang ilang ituluan ang ilang mga supporters sa pagpangdaot, ilang ituluan ang ilang mga supporters sa paglapay o glapok. Wala nila tuloy ang ilang mga supporters na direta haron ang iligan mayon ani ang dagway. Baga kaigsunan, atong irespeto, kiring 20 ka mga organisasyon nga may pakayab silang suporta sa BDM kagahapon. Dili ordinaryo nga suporta. Una, nang gibaklay sila, gipakita nila ilang puwersa. Ikaduha, bisan sa kainit sa adlaw, alas dos, paigon sa hapon, gibaklay sila. Nakita yun ako si Mr. Pablio, ang presidente sa mga driver sa dakbayan sa iligan. O gisulti ganito sa ha? Sa gitawag na entablado sa iligan City Public Plaza. Ha? Yung ipakaya magsuporta ganito kang Congressman Del Monte, ganito kang City Vice Mayor Henry D. Ilan yung mga kaigsunan, usak hindi kakatugod sa katawan. This is a political exercise. Judgment ni sa mga tao na angay irespeto diha Scott Banks politika. Ha? Mara mga kaigsunan, minority ang opposition tinood. Minority. Pero, wala sila nakakabig sa mga tao tungod kay puno sila sa mga pangpangdaot.
Ha? Oh. Wala mga kaigsunan. Mauna yung update sa politikas Dakbayan sa Iligan. Ha? Sa una nila, pag pumawi ding oposisyon, na she can't to play naman. Ha? Gika ng ilang MC, pampangdaot. Wala, salamat kita sa magabutang pare sa Dakbayan sa Iligan na may pakayab na. Na itudluan ang katawan. Napaminaw ka mo sa mga rally. Pinaminaw nga ito, ano na yung mga political agenda o gitawag na plataforma. Ha? Insakto din mga butang pari. Ha? Wa nila tumuli ang mga tao na dito mo, leaning sa mga partido na puno pang pangdaot. Oh, nakita ba nato ng maong panawagan doon sa St. Mike's Cathedral, nakita nato sa Iligan City Public Plaza. Muna insakto! Muna itingog sa neutral na mga pari. Pero kanig tulo, mga kaigsunan din na. Oh, apil-apil mas politika. Oh, nag-abisto ng ilang privado na baga, love appears. Oh, nga suko na. Mora. Oh. Nangaigo na. Napiko na. Oh. Wala na, wala na kagwanta. Alang-alang, usap na kalimpyo ang ilang isuportahan. O trupo na. Ha? Oh, napasalamat kita sa babagang duot sa pari sa Dakbayan sa Iligan. Nawa sila bikuyog sa tulo ka mga paring maglungon. Ha? Matod pa ni Arkobispo Oscar Cruz, kadi presidente sa Catholic Bishop Conference of the Philippines. Bida! Ang bagay ko na klases pari. Ha? Nagpabadlong. Nag-appears politika. Mahimo, i-lifestyle check. Buod ang investigasyon. Wala na. Congratulations sa mga neutral na mga pari sa Dakbayan sa Iligan. Ha? Na may pakayab sa responsable nga pagbutar diha sa pagpili sa usaka politiko. Ha? Wala. Salamat nining panawagan sa Diocese of Iligan. Na dili suportahan, dili butaran ang mga kandidato na puno sa pangpangdaot, puno sa paglabay-glapok, o dili suportahan ang mga kandidato na walay mga plataporma. Puro lang pangdaot ang madungog dato diha sa ilang mga stage rally. Ha? Wala mga kaigsunan, padayon kita sa gitawag na gitawag public opinion sa katawan sa Dakbayan sa Iligan. Nakakuha kita ng informasyon, official na ito nakuha na aduna yung mga military retirees enlisted personnel association kong Merepa na nakabase sa Dakbayan sa Iligan. Nga, may suporta na. O gano yung magkapabato din sa barangay Captain Alon. Gano yung mga sakop sa binya. Bisan ako. Nakakita sa mga lidero, sa mga retire, sa mga sundalo. Sa Dakbayan sa Iligan, nagkikita nga ito kang Henry D. Kay ilang suportahan si Vice Mayor Henry D. O Congressman Belmonte. Hmm? Dito sila nagkikita sa barangay hall, sa barangay Kiwalan. Yan itong unang simana sa Abril, baga, sa iyop ko, baga, Abril 4, Abril 5, baga kaigsunan. Baga, gatusan ka, baga, retired personnel sa militar. Missing boat ba? Nga ito sa DBM. O diyan, ating Domingo, may pakayad na all-out support si Congressman Ropos Rodriguez. Ang banggita na politiko dito sa Cagayan de Oro o siya po ang Congressman Tertiles Representative sa Abante Mindanao, si Ropos Rodriguez. Bulbaran, may gamit ang microphone, may pakayab sa iyang suporta at umanan sa 1,000 kabaga purok president sa Dakbayan si Iligan na nagtagbo dito sa JAL. Ha? Dito sa Barangay Palao, iyang gipakayab ang iyang ligong suporta gato kang City Vice Mayor Henry D. Abanti Mindanao, mga kaigsunan, ano yung mga dagang iskalas din sa Dakbayan sa Iligan? Dulan 300 ba siguro? O niya, ano na pa yung mga projects na gihatag?
Apan, wala nagduduha si Congressman Ropos Rodriguez. Iya ang gihatag ang suporta gadto kang Vice Mayor Hindridi. Katarungan ni Congressman Rodriguez, ang leader sa Abante Mindanao, mao kini, simple nga rason, honest ug buotan. The way he describes Vice Mayor Hindridi. Siyempre, leader siya. Nakita di ang magkamantinudanon sa nasampit na tao. Ha? Mao ka na ang pag-describe ni Congressman Rodriguez. O kining tanan ato kining respeto na baga desisyon sa mga grupo. Ato kining hatagan sa welcome na pagdawat kay politika, political decision man gini. Naamang kita sa kagawasan, ikaw gani? Naa gani kay imuha? Wala gani ka sa waya? Wala gani ka kanang gitawag yagai? Ang tanang tao adunay katungod, dili ang aya nato yagayagan. Kung ang tao nagsuporta gato sa opposition, dato ko nag-irespeto. Kung ang mga tao nagsuporta sa administration di Bin, ato na po nag-irespeto. Ha? Si Congressman Rodriguez Bitao, Bulgaran man na misulti, atubanan sa mga pro-presidents. He is very proud of himself, at proud sa siyang kagalingon, na bisan kini politika, ha? Iyang gindorso si City Vice Mayor Hindridi sa iyang katarungan buhutan. Honest. Oh. Abante Mindanao. Pila ang ilang organisasyon sa Dakbayan Siligan na sila yung mga hundreds, ha? Mga 1,000 strong leaders. Yan ang gimanduan. Ang iyang mga yan ang gihangyo ang iyang mga lideres. All out support ngadto kang City Vice Mayor Hindridi o Congressman Belmonte. Insakto po. Alam-alang, dito mo suporta si Abaneng Mindanao Party List Rodriguez gato kang Jojo Burra. O sa kaya nahibo ni Jojo Burra. Agatong kurinti, mahal manon kayo. O, mama na yan Congressman sa Simpak. Ha? Congressman Simpak. Si Jojo Burra. O, pagkawaman, naa sila official candidate diya sa Records Comelec. Diya si Mayor Alquiza. Congressman unta kini sa Simpak. Hala tubaga kini. Nganong inyong dibasura si Noel Alquiza na base sa record opisyal inyong kauban unta diha sa kandidatura. Ha? Tungod ba si Noel Alquiza usa ka pobre nga tao? Dili ninyo madawat? Gipaburan ninyo si Jojo Burra kay dato? Gidawat ninyo si Jojo, gibutan ninyo sa inyong mga tarpulin. Pagkahuman, wala ninyo gibutang sa mga leaflets ninyo, si Noel Alquiza na kauban sa NUP. Tarawa si Noel Alquiza karoon na ginusara na lang. Mga kaigsunan, usaki ni kaihimplo na sila kuno pabor sa katawan, ila kunong labanan ang katawan. Man, kung labanan nilang katawan, nga nung si Noel Alquiza na official candidate sa Simpak, sa NUP, inyo manggitalikban, bilisan na ninyo milyonaryo. Asa naman ang katarungan na ang Simpak o ang kanipulis pinangga ni ang kabus? Nga naman ang kabus niyang congressman dili man niya suportaan. Nga nung wak man niya gibutang diha sa iyahang mga leaflets, mga flyers, mga propaganda, o wala ganila kuyuga diha sa ilaha mga stage rally. Wala ganila gibutang diha sa ilaha mga statement sa radio. Official candidates of Simpak from mayor to councilors. O never nila giminsyon ang ilang kauban nga pobre. Agi-junk nila si Noel Alquiza. Tara si Noel Alquiza! Agi ang mga gibutang tao ng NUP. Pero ang NUP niyang kauban, namiwar ka ni polis, wa nagdala ka niya. Mga kaigsunan, ha naman ang leadership by example.
Ano kita wag ba? Paralipdan ko ang inyong katungan. Paralipdan. Ang katungan ni Noel El Quesa na siya paralipdan siyang kauban na kapartido nga nung inyong manggisalikway, si Noel El Quesa. Dahil nang dipulihan man ninyong jujubura. Talawag ba ga? Pliers sa simpak. Never nila gidala si Noel El Quesa tungkol ba kay pobre? Tarawang record. Dias kumilik. Ang ilang kauban si Noel El Quesa. Wala kaigsunan. Asa naman ang leadership example? Dili ba kini lipat-lipat sa katawan sa dakbayan sa iligan? Tranta ang pagka-historya. Inaw, tubagon kini sa liderato simpak. Nga nung inyong gitalikdan ang kabos ninyong kauban. Wapan ninyo gitugdan si Danding Yanis. Karun, bidridi na. Mingon ka mo, nanindot ang inyong grupo. Kaya naman, ligo na mga lawas. Pero si Danding Yanis, tos kagayan di oro, wak niyo tugdan yung katawan. Na wak ng tao, naglubog diha sa katri. Ha? Oh. Nga nung inyong mga bakakan ang katawan. Anis mo, transparent mo, pero gitaguan ninyo si Noel El Quesa. Inyong gidenay si Noel El Quesa sa katawan sa dakbayan sa iligan. Wat ninyo dawata o wat ninyo gipanghambog ang inyong congressman na si Noel El Quesa. Pero ang plataforma, ang record sa kanang gitawag na propaganda ni Noel El Quesa, inupi. Mas bakit pa si Noel El Quesa? May respeto pa ka ninyo, pero kanuha mo yung respeto nga to kaniya. Ah, simpak. Nga nung inyong gitalikdan si Noel El Quesa na official ninyong kauban diha sa inyong partido. Unsay rason nga nung inyong gidawat si Jojo Bura na si Jojo Bura lahi mani aksyon demokratiko mani. Unsay rason? Tungod ba sa bahandi ni Jojo Bura? O unsa ba inyong rason? Pangutana lang to ha? Oh. Tungod ba unsa si Jojo Bura? Tungod ba sa iyang pagkamilyonaryo? Inyong gi-adapt? O niya, here comes Noel El Quesa, pobre. What new dal? Ah? Ah? Tungod ba kay dili makagarantiya ang kadaugan si Noel El Quesa? Inyo na lang italikod. Mga kaigsoonan mo, kiningipunto na yun na, panalipdan ko kami para sa kabos. Kabos silang kauban. Noel El Quesa, ilang gitalikdan mismo. Sa ilang partido, wala nila dawata, kauban man unta sila. Ha? Mga mga kaigsuna, nahanaman, dili ba kanilipat-lipat lamang? Mga natin amigong abogado, mingon sila na, maulagilan? Sa una pa kung gasulti ni Ana, na di na nila buhato na pilo nila si Jojo, o tarawa ron, nahimo na naman yung problema. Ha? Kay si Noel El Quesa ng kampanya. Oh. Siya na tao na ginusara. Wa sila da, wa siya dala diya sa grupo. Oh. Sa kinika, kwan, question sa mga kabatidon anon sa grupo. Simple ba ba nila mga pangutana? Anong gitawag ba na para sa kabos daw? Kundi ang kabos nilang kauban, wala gani nila uban na. Ilang gitalikdan. Ikaw, kabos ka ron. Nga naminaw. Dili baka ikaw talikdan prud sa simpak. Wala ka ako kaya silang talikod nga to kang Noel El Quesa. Wala nila dala diya sa ilabaga stage rally. Wala nila dala diya sa ilabaga flyers o sa ilabaga propaganda. Opisyal nilang kauban si Noel El Quesa kabus gitalikdan. Ikaw po ba kaha na dili nila kauban official diya sa partido? Mga punto kini mga pangutana, mga kaigsuna na ang naitubagon. Ha? O dili kini, unya, pagkauman, nga nung, bidalagay, kataguan nila si Noel El Quesa. Ha? Ha? Ikaw wala nila si Noel kay kabus. Ha? Ikaw nga naminaw karon, ikaw wala po nila. Kay kabus man kita. Ha? Leadership starts from a party alone. Ang liderato magsugod diha sa partido. Ang panag-iusa, magsugod diha sa partido. Ang pagka-ihimplo, ang pagka-example starts in a party itself. Tarawa ang partido. Ah, mga kaigsunan, hinautunta, masabtan ninyo ang tanan ng mga panghitabo sa politika, sa dakbayan, sa iligan. Unya, kagahapon kita, Jugo, na nagbaklay ka itong 3,000 ka mga tao,
apela mga taxi driver, suportas BDM, aduna po'y mga tao skilled, nagsinggit, supporter atong oposisyon. Gibadlong siya na ikaw ay pagyaga-yaga ng mga tao, ipakikita sila hangbaga sa ilahang suportahan. Huwag ganit kanila yaga-yaga eh. Kaya suporta ka sa oposisyon. Yung ano ba? Ay, masuya na lang bitaw. Mais. Na makita nila na ano na bulog daghang kayong pag-house to house niya sa BDM. Tagbuon sa mga tao. Dahil pag-abot sa mga rally, paminahon sa mga tao ang mga political rally. O, example lang. Si Professor Joel Barrera. O, Professor Barrera, Emission 80. Klaro, tataw magkayo siya na naminaw diha sa rally sa BDM diha sa Tomas Cabili. Kay, he wanted to listen. He wanted to be informed para aya siya magdesisyon. O, katugod na sa mga tao. Angay na ito nag-irespeto mga kaigsulan. Ha? O, napay Leo Saragusa. Si Leo Saragusa, kadikonsyal. O, siya bang bang nagbabag sa paghibo sa Osaka City Earth Auditorium. Kanang Mindanao Civic Auditorium, di rin man tala sa Dakbayan Siligan. Apan, gibabagan man daw. Ha? Ni konsyal, ikan ni konsyal. Ha? Leo Saragusa. Muna na, adto dito sa Lanao del Norte. O. O niya, pero yung tababag nini. Ha? O. Tabaga na Leo. Ha? Kung sa katinoon na imong gibabagan, ang proyekto sa Binderao Civic Auditorium na diriyong ibutang sa Dakbayan sa Iligan, apan sa imong pagbabag, napunta kini sa probinsya sa Lanao del Norte. Ato na ko dati itong development. Apan gibabagan man. Ha? O Leo, tabaga kining mga pangutana. Ang sa katinood na usaka sa nagbabag sa gitawag na Mindanao Civic Auditorium na diri unta buhaton sa Dakbayan sa Iligan. Development na unta to na to. Gibo na unta ta. Apa nahanaw ang tanan. Kay adunay mga pipila kabaga opisyal ang bibabag. Oh, mana. Nao tunta to bago nini Leo Saragusa. Pangutaan na naman eh. Ha? Ang sa katinoon na usa sa ibibabag diha sa development effort. Ha? Tabaga ni Leo, migol na ko si Leo. Pero dapat tabago ni Leo Saragusa. Ha? Na kusog daw siya bubabag diha sa mga proyekto sa usa ka siyudad. Tabaga ni Leo. Ha? Tabaga ni Atty. Leo Saragusa, kini akusasyon. Na ikaw kuno ang imuhang buhat maura kuno pagbabag diha sa mga development siyudad sa Iligan. Nakatunta to bago na imo ni ini ang gitawag na aligasyon na gitira batok ka nimo. Ha? Ah, ini taga po na itong gigayon si Atty. Leo Saragusa kay ato ni amigo. Pangutana o aligasyon man kini. Ero mga kaigsunan, mawag kini ang update sa politikas Dakbayan sa Iligan. Nabulabog kita diha sa Lanao del Norte. Osbo na to. Napuno diha sa kagubot ang Lanao del Norte. Rido. Rido. Then na-trigger tungkol sa politika. Huwag karoon. Dinis Dakbayan sa Iligan. Adunay imminent danger ang part sa mga media. Adunay mga polis. Nakadistino rin eh. Ha? Wala mga kaigsunan. Grabe na. Inautunta na salamat po tunta ta sa BDM na panahon sa ilabaga programa, panahon sa ilabaga plataforma, diya sa ilabaga rally, mga kandidato, puno sa mga performance report o puno diha sa gitawag na mga accomplishment o labaw sa tanan mga kaigsunan kining gitawag na mga plataforma. Mao kini ang gitanawagan sa mga buotang pari sa Dakbayan sa Iligan. Makita nato mga kaigsuna, mga tarpulin na nanawagan ang ato mga kaparian na pagita ang bandong na dunay plataforma o dili suportahan
ang mga bando o mga kandidato na puno lamang sa pampangdaot o walay plataforma na ilang ihatag gatos katawahan. Bitaw! Wala yung takadungo mga kaingsula na unsay umabot sa dakbayan sa iligan kung ang oposisyon na may malingkod. Ang ilang iba to, puro lamang pampangdaot na wala gikalipay sa magabuot ang pari sa dakbayan sa iligan. Mga kaingsulan kagahapon, adunay mga religious groups, mga pastors, pinagi ni Pastor Isik. Recorded man ito mga kaingsulan siguro sa sunod Sabado, at Domingo, ato nang i-play ang mga statement nilang Mr. Pablio, ang presidente sa transport groups, presidente sa mga drivers o mga operator sa dakbayan sa iligan, na kusgado bisuporta kang City Vice Mayor Henry D. Ligan City Lone Congressional District Congressman Belmonte o ngato kang City Councilor Roderick Rodi Barso. O gakuhaan po nato ang pabahayag ni Pastor Isik sa mga League of Leaders diha sa gitawag na League of Leaders sa gitawag na kining gitawag mga ministro, mga ministers pag kasimbahanan di dakbayan sa iligan na may pakayab sila sa siya sa tulo ka rason kagahapon at abangan sa lulaan ka 3,000 ka mga tao na naminaw sa usa ka support rally, support proclamation support. Ha? Oh. Mato ilang gipakaya baga kaigsuunan. Ubay-ubay na ang nihatag na o gagitawag na Bulgaran open support na ilahang wala lang na ginumilom ni Matsajod bi istorya na mahayag at tubangan sa babagang doot sa katawan. Igane kainit ang suporta sa baga matunodano nga nagsuporta diya sa administrasyon na baga organisasyon. Ha? Kining tanan ato kining irespeto kay usa ka di ka democratic judgment o gabaw sa tara baga supporters baga kandidato may saad naman sa usa ka covenant na kung unsay judgment sa tao panalitan unsay hukom sa tao panalitan ang mga tao tuwa dito mapuno dito sa biniin, obligado ang oposisyon na ilang irespeto kada na judgment. Panangitan, ang mga tao po dili maminaw o maminaw ba dito sa oposisyon na mga rally, doon na po obligation ng Pikas Campo na murespeto ni ini. Kaya nakapirma man sila diha sa kakasabutan. Dili bitaw tumutumuan na ka na mga tao na ingunana ba? So, pagtuo niyo sa mga tao sa iligan, dili maminaw plataforma, maminaw uy. Dili kabalo mamili. Kung tuwa sila sa oposisyon, gamay ra sila, dahato po ng irespeto. Kung ang majority sa mga barangay na mga residente, tuwa maminaw sa plataforma sa BDM, na, ato po ng irespeto. Ha? Pag-respetuhay ba? Natalawa ng way pag-respetuhay. Tarawa dito sununungan. Oh, binakbakay. Binirahay. May nanangani dire kay pag-administrasyon di mamirah. Dili man daot. Oh, wala tong pangi kining pangpangdaot diya sa kaatbang. Hinaot unta baga kaigsunan na kining politically matured da baga tao sa dakbayan sa iligan. Mulambo pa kini magdaghan kini na klase na maturity. Dala na to ato mga anak. Dala na to ato mga silingan. Maminaw kita sa mga rally. Apan ang gusto sa mga gidikanan, madungga nilang mga rally na puno sa mga plataporma para makita nila ang kaugmaon sa atong mga anak. Padunggo na to ang atong mga anak sa usa ka partido na puno sa mga plataporma kung unsay buhaton para sa kaugmaon syudad. Dili na to padunggo ng atong mga anak diya sa mga rally ng ilang mga madungog maulama ang pagpangdaot. Sa kadika, pagpangabuso sa katungod sa bata. Pagpangabuso on the part of the women, ang mga babae. Patambungo ni Mugrali niya pagawaman ang kandidato mga takis kaakbang
This is a crime against decency. Entitled lang mga kababayanan, entitled lang ato mga kabatanunan, mga bata, na dili makadungog sa mga nautang pulong si bisang kinsang mga tao. Apan giyon mo sa oposisyon, atubangan sa mga babae, mga listeners sa ilang mga rally, atubangan sa mga bata, grabe sila muhukong sa kaatbang sa politika. Grabe sila bulabay o glapok. And this is a clear violation sa katawad sa mga bata. Ang katawad sa mga bata, katawad sa mga kababayanan na madungga nila ang mga pulong na dili magkapasakit sa iyang isikataw. Dili judgmental, dili paghukum. Ingunara ang katungod sa ato mga kababayanan. That is the right against psychological trauma, psychological anxiety, psychological pressure. Oh, duduan nato ang ato mga kababayan, ano mga pulong na di maayo, kanahon sa rally, di maayo. Duduan nato ang ato mga kabatanaon lang, kanahon may mga bata, mag-uban sa mga ginikanan, kanahon sa rally, ang pulong nato ipagawas, mo ang pagpangatakis kaatbang, that is against diha sa balaod, pagpangga ang pagpadungog sa nindot ng mga pulong ngadto sa mga listeners, labi na sa mga kababayanan. Mora, majority sa ato mga kababayanan, mga kabatanan, uban sugos, kuso, uban sa ilang mga bata, kugos ang ilang mga anak, minaw sila dito sa BDI. Nga naman, gikan sa pagsulti ni Congressman Del Monte, dili kakadungog ni Congressman Del Monte, mga takis katbang. Otro po di si City Vice Mayor Indedi, butan. Nga naman, di yung kakadungog na atakiyo niyang katbang. Roderick Marzo, otro po, dili mga takis katbang. Silang Michelle Sweet, silang Conchia Labragan, silang Roy Opiniano, di yung kakadungog. Nga naman, di pay respect to the children's listening the rally. Ilang irespeto ang mga kababayanan nga naminaw sila mga rally nang entitled na dili makadungog sa mga paghukom, dili makadungog sa mga pulong na dili maayo, di ba? Kanang pagpangdaot, that is a psychological anxiety. Usa ka na ka psychological makadaot diya sa mga bata, diya sa violations against women and children, ubang silo, dili ka na pwede itagari amahan, dili ka na mo sultig daot ang pulong, ba nawa mas makadungog ang atong asawa, ang ato ang anak, dili gidit ang gitas balaod, nagpataka lang kita pagpandaot sa atong silingan yung makadungog ang atong bata, pataka lang kita labay o glapok gato sa mga tao na atong ikasukan yung makadungog ang bata, makadungog ang atong asawa, dili na pwede. Alam ito, mga judgmental, mga paghukom, mga pinulungan, giprotektahan ka na sa balaod. Pero ang sagihin mo, sa oposisyon, bisag atubangan sa bata, hala, biradas kontra, biradas sa, tanawang sa resulta. Atubangan sa mga kababayanan, mamiradas kontra, bida, barada sila Ginoo, na sila relimpyo, na utarang kontra. Violation man is katungod sa atong kabatanunan. Gusto niya na araw ang mga bata mabakadungog sa mga rally na kaigsura mukuyang yun ang mga anak atong natagan ang atong mga anak sa mga pulong ng mga nindot sa mga plataporma, mga pulong na nilipagukong batok skatbangs politika, ha? Wala mga kaigsunan, dili na to idrama ang mga pangunahuna sa mga tao. Mao na, kay matured man ang atong mga kababayanan, matured ang atong mga kalakinan, mao na dito yung sila maminaw sa mga rally, na dili sila makadungog kung mga papangdaot, dalago nila ilang bata, kita gani, ginikana, hindi gina to padunggo ng mga bata, diya sa mga papangdaot na pulong, inundal, una na nato sa rally na, ang mga speaker, si Glabay Glapok, no, dili, ha, usan sa mga hinungdan na mga ginikanan dili maminaw sa rally sa oposisyon. E nga naman, dili siya gusto ang iyong anak makadungog.
o mga daotang pulong. Gusto niya ang iyang anak makadungog sa mga plataporma para adunay kahayag ang iyang kaugmaon sa iyang mga anak. Wala mga kaigsunan. Sa politika, judgmental man yun eh. Without prior evidence, wag ang ebidensya. Basta pa politika, daot lang din eh, daot dito. Pero naalaman ang baho silo. Matured naman ang mga tao sa dakbayhan sa iligan. Muna na, ato ka ng irespeto. Kiling bulogs katawan na maminaw diha sa rally sa BDM. Una, entitled ang mga tao na maminaw o mga plataforma. Ikaduha, ayaw muhimog desisyon ang katawan sa dakbayhan sa iligan will inform sila sa baga plataforma. Ikatulo, dili gusto sa katawan na madungog nila labi na sa mga part sa mga kababayenan o sa mga minor di edad na madungog nila ang mga pulong sa politiko na puro papangdaot. Kay leadership ang example, dili maayo ka na naihimplo sa ato baga kabatanunan. Ikalima, kagahapon mga kaigsunan, bipakayab og suporta ang mga religious groups, mga urban poor sectors, women's, labi na ang mga drivers sa coalition of Lanao Utility Transport o ang Iligan City Transport Association, ECTA, na baga dagkong leader sa baga drivers, bipakayab da o ligong suporta gato sa administrasyon. Ato kining irespeto ng mga desisyon. Kang imong desisyon, maposisyon man ka o maadministrasyon, entitled po ka respeto sa ibong silingan. Ato kining irespeto ng mga judgment sa mga tao diha sa pagpili karong Mayo 13. Ha? Wala mga kaigsunan, kagahapon, sa katoka voluntaryo na lihok sa ato mga drivers, lihok sa ato mga urban poors, lihok sa ato mga kabatanunan, lihok sa ato ang mga ginikanan, lihok sa ato mga amahan. Sila namulong kagahapon. Ha? Diha sa mga representation sa mga grupo. Kinsito kabaga, paingon sa BNP kabaga support groups na nga nagbaklay kagahapon. Ato ka nang irespeto ng mga judgment sa mga tao. Ato pong irespeto na doon ay mga military retirees na nakikita kang Henry D. for support. Ato ka nang irespeto. Ato pong irespeto na ubay-ubay sa mga party list aling suporta. Ato kang Vice Mayor Henry D. O ang pinakaligon na support na gihatag maadjud si Congressman Rodriguez. Wa siya nagduha-duha. Iyang gisulti at ubangan sa libuan kabaga porok presidents ang all-out support sa Abante Mindanao na puwersa para kang Henry D., para kang Congressman Belmonte, para kang what we call City Councilor Roderick Rudy Marzo. Kiting tanan, usaka demokratikanhong kalihukan, demokratikanhong katungod, ato kinig irespeto, batag karon ugo niya. Mga kaigsunan, wala matayigong panahon. Ha? Sa ngalan nalaman sa ato ang station manager kami Limburong o dila ang kasamang ato ni Manny Salibay. Amin na dahil sa ato ni Mac Dubarato baga kaigsunan umabot na board member sa probinsya sa Lanao del Norte sa unang distrito. Ha? Mawakili ang umabot na board member baga kaigsunan amin na siya. Usa siya baga apo. Ah, hapit na disgrasya sa pagpangambos dito sa dunuhan. Ah, apo ni umaabot na board member Attorney Mac Di Baraton. Ah, naot na hatagan kini og duyog diha sa katawan sa Lanao del Norte. Wala tayo kung para mga kaigsunan sa ngalan sa ato station manager kasama ang Rabi Limburong. Kini si kasama Gala Lucasero kasama ang Judy Itong. Bagan salamat sa inyong pagpapira.
kasalikan ng mamulo. Pag-iardo, tulitan palayo ng asesto. Silang mga pangulo, sa katawahan, tinuod mo servisyo. Mas maayo ba? Ay katuligan, pangalagad nila atong nasulayan. Mas maayo ba? Sa maayong binuhatan, daghan ang natabangan. Tungod nila na palayon, kalinaw kalamuan sa iligan. Mas maayo ba? Pag-i-marzo, sila ang kasaligan na mangulo. Pag-i-marzo, tuligan palayon ang asenso. Maglinaw, Abragan, Sansos, Magaro, Mas Maayo Bas, Panghay, Ariola, Yang, Pepiniano, Mas Maayo Bas, Cusico, Obial, Xiao, Sweet, Mas Maayo Bas. Inundumapi ang usaka binairan ng programa. Ang mga pulong o gunahuna ng giluwatan sa nagdumala, iyan lamang o walay labot ang makawani o tagdumala ng Sibihan RMN Iligan. Ang network na may pinakamaraming number one, RMN ay sa ring network na number one muli sa Iligan. DXIC 711 RMN Iligan muli ang lumabas na numero uno sa latest Kantar KBP RRC Survey. DXIC 711 RMN Iligan. Number one again. Taun-taon nyo na po kaming binibigyan ng karangalan na kayo'y aming paglingkuran ng buong puso't katapatan. Taun-taon nang walang kapantay ang suporta ninyong bigay. Kaya't salamat ng marami muli at muli at muli. Kayo ang numero unong dahilan kung bakit hanggang ngayon tayo'y magkasama. Salamat, Iligan, mula sa inyong mga kasama sa numero unong muli, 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 DXIC 711. Tatak, Arevet!